Oh, unsa man rong nabaho, Termina? Unsa ron? Utot o tae na? Indaw, tanawon daw nako nakaigit na ba ko? Hala, Termina, nakaigit na ka. Baho aron oy. Suroy, simuta daw. Hey, kabaho! Indaw. Tara na, tara na. Daghan yung katarungan. Sakit tiyan. Sus! Mama, di lagi ko may eskwela, Papa. Sakit kayo akong tiyan, oh, nagtingog. Sus! Kadaghan yung katarungan nimo basta eskwela. Ni istorya man ko ni mong tinuod. Sakit akong tiyan. Di ba dyan ka mo tuo? Oy! Ay, kung nga na ha. Kay lumang tugtugi na yan. Daghan kay katarungan. Unyang, magkaigit ka pa? Rason ra nimo, Charmina, kay kabalo ko di ka mo eskwela. Ikaw na lang eskwela pa. Ako na lang dito sa balay. Di pa high blood ko naman bata ka. Mo eskwela ka dili. May eskwela na lang ko. Pagdali. Sige, kilak-kilak. Di na ko damang di. Uy, gamay man. Ay, wala man di ay. Bi, ato ko sa unahan, bi. Uy, nakakita na ko damang. Ipaaway ko ni sa akong mga classmate. Yes, nakakita jud ko damang. Ipaaway na jud ko sa akong mga classmate ron. Ayos, dako kay akong damang, dako kaayo. Bata ka. Sige ra kang inabsinay. Daghan kay katarungan. Lakaw dito na ka, di natin kay hatod. Pa, ihatod ko sa school. Day, doon lang kayo ng eskwelahan nimo, magpahatod pa ka? Pa, madlok manggod ko, basin makaigit ko sa akong uniform. Akting-aktingi ko, Charmina. Akting-aktingi ko. Lakaw na! Ayaw ko liha! Tag-asag ko lamay ni ako ang damangoy. Dito ko suklan sa akong mga classmate, ani ba? Ala, nagdula si Kiray og damang. Kiray, mag-school ka? Kita ka ani, nagdula-dula ra man kog damang. Dito may eskwela. Ha? Bunalan man ko ni Papa, oy. Pa-eskwela man gani ko niya, biskag hapit na ko makaigit. Ala, ayaw jud eskwela. Maulawan na ka sa eskwelahan ug makaigit ka. Pero, wala man ko'y baon, ugot man ko. Ay di lang ka balaka. Naa man ko'y balon di ah. Ay, tama, day Kiray. Ana man si Papa na ug makaigit ko, pwede ko muuli. Malibang na lang ko sa kong purulo niya, no? Right ta jud nimo, Termina. Tama jud na imong gibuhat. Sige. Unya, mga alas 4 na hapit ting uli, mag-utong-utong na ko, no, para di ko mahibawan. Unya, ug makaigit ko, dili si Papa masuko. Oh, tama jud di ay. Sige, lingkod na, magdula na ta. Hala, dako sa imong damang no. Akas kita anak ko lang. Kami ani oy. Tagbalayan man ni Termina. Dito man ni nako gikuha. Kato man ang damang no nga moputos og tao no. Bisan pagbakho. Pwede puston ani. Lamian ni Kiray oy. Ano ba ni mo guto, Termina ay? Hala, mauna ni Kiray. Hapit ako makaigit. Di ko makasaba ni Papa ani ron. Oh, unsa man rong nabaho, Termina? Unsa ron? Utot o tae na? Indaw, tanawon daw nako nakaigit na ba ko? Hala, Termina, nakaigit na ka. Baho aron oy. Suroy, simuta daw. Hey, kabaho! Indaw. Tae gyud, kato man niya mo gikaon gahapon. Tiya na, Termina oy. Tilab man ganay mong tae. Ngi, dili man ihugaw kay katong nikaon ta limpyo man, hawa o. Lami. Ew! Kiray, gusto ka lami ko. Pagkahugawan ni Moy! Uli na ko, oy! Yeah! Kahugawan na! Ngi, kalami ra niya. Ay, nilutas ko motor, oy. Pa, nakaigit gud ko, mao mi uli ko dira oh. Kaluod ni mo, oy. Pa, dili man luod. Lawi ra gud oh. Agay! Kadamak pa nimo! Ingat di ka nga nakaigit ko. Kahugawan man ni mong bata ka! Nasugo na pud si Papa asa di ko malugar. Be, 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 gugura ko pa. Man yung mga bata ron, buliagon naman kayo.